weekend sa tanan mo nga mga minahal nga mga kaigsunan o mga nagsunod sa atong show sa Takna sa Pagtuon. Nalipay kita nga niya nasab kita mga kaigsunan. Nining lahi na pod nga topic sa atong lesson sa matag semana. And very interestingly, karon nga week mga kaigsunan, karon nga pag-study nato mauni ang katapusan nga title sa atong lesson for the entire quarter mga kaigsunan. So basically, ang tibuok balasahon sa mga taga-Galacia mga kaigsunan ato nang na-review and we can be confident nga nasabta nato ang mga konsepto nga gisulat ni Pablo alang sa mga taga-Galacia. Karon nga semana mga kaigsunan, atong tun-an ang katapusan nga mensahe ni Pablo alang sa mga taga-Galacia nga dako kayo kahulugan alang sa moderno nga mga Kristohanon karong panahon na. Pansadili ta mo ato sa unahan, atong pangayoon ang giya sa Balang Espiritu pinaagi sa pagampo ni Ma'am Pinky Gulfan. Magampo ta mga kaigsuonan, o Diyos na mga balaan, bisan ana ikaw sa kitasan sa trono sa mga langit. Pabataya kami o Diyos nga imong Balang Espiritu mag-aabre sa among mga kasing-kasing una-huna aron nga masabtan namo ang mga mensahe nga imong ipadangat kanamo pinagi sa pagtuon nining tema karong semana. O Diyos, pasalua kami sa tanan namong mga kalapasan ug tagay kami sa imong grasya lugang pagtuo diha kanimo. Panalangini ang tanan namong mga kaigsuonan nga nagasunod nining maong programa Takna sa Pagtuon. Kaya mo kining gipangayo sa ngalan ng Ginoong Ginoong Hesus. Amen. Amen. Salamat kayo Ma'am Pinky sa pagdumala ni ato nga pagampo mga kaigsuonan ug mga higala. Kuyog gihapon nato karon ang atong regular nga mga panelist ni ining atong Takna sa Pagtuon. Kaganina nag-offer sa pagampo si Ma'am Pinky Gulfan, ang atong First Lady sa South Philippine Union Conference. Unya kuyog usab nato karon si Pastor Dan Palomares, ang atong Stewardship Ministries Director sa SPUC gihapon mga kaigsuonan. Lipay kita. Tagaan kita glugway sa Ginoo nga hangtod sa katapusan sa lesson karon nga quarter mga kaigsuonan, nagpabilin ang inyong kamainiton sa pagsunod nining atong Takna sa Pagtuon. Pero sa dili pa ta mo ato sa unahan mga kaigsuonan aron tukyo na to ning katapusan nga suhito mahitungod sa pagpasigarbo diha sa cross mga igsoon, which is our topic. Sa English mga kaigsuonan, boasting in the cross. Sa dili pa nato ni siya sinsilyuhon karon nga pagtuon mga kaigsuonan, adto usa kita sa atong mga greetings. Pastor Dan. Gusto na itong i-greet ang tanan nato nga mga kaigsunan diha sa Jose Abad Santos District, no? In particular gusto namong i-greet ang ato ang district pastor din nga dili mabintahan ang kadasig, Pastor Jojo Maslog. Amen. Diha sa Kaburan mismo na dinha ang mga Alberca family, Yakon, Ordanesa, Himuros, uban pa, no? Di na mamahinganlan ang tanan. Pero ilahang gi-confirma sa ato ang short visit sa ilahang distrito ang ilahang gitawag nga adherence sa ato ang Takna sa Pagtuon. Ang tanan nga taga Kayapunga, ang tanan nga taga Kalbay, and the whole district of Jose Abad Santos. Pero dili lang din mga kaisunan, ang Davao Mission as a whole, gusto natong i-greet ang ato ang Presidente, Pastor Jerry, ang tanan niya nga mga membro sa iyahang administration, mga directors, ang tanan nga mga pastors, mga kaigsuunan. Ug apil ang Southern Mindanao Mission in the leadership of Pastor Rene Rosa sa tanan nga mga probinsya nga maabot bisan sa pinakasuok nga dapit diin na ay GSAT Channel 33 ug uban pa nga mga provider diin makita ang ato ang Hope Channel. Kamong tanan among i-greet og happy weekend, mayong adlaw o mayong gabi din ha. Manghinaot mi nga kamo anaas kalipay og sumala sa saad sa Ginoo kung kuuto ng inyong bulsa naagyoy ebidensya sa iyang panalangin nga kitang tanan mga kwartahan karon nga weekend. Amen. Ako sa Kalipay, ang greeting sa atong mga kaigsuonan diha sa Northeastern Mindanao Mission, labilan diha sa Kabukiran, sa Agusan del Sur, o ang atong mga kaubanan sa buhat, ang atong presidente diha si Pastor Obos, kauban pod sa iyang mga administrators o mga directors. Tanan nga mga kaigsuonan, labi na gayo diha sa Rosario, San Francisco, nga diin daghan sa atong mga kaigsuonan, nga kanunay nagapamati sa Takna sa Pagtuon pinagi sa radyo.
Salamat po kayo mga kaigsunan. Actually, the other Sabat, dito ko sa Iligan City. Unya, nakauban ako o kining pipila ka mga kaigsunan nga dasig kayo nga nakigsalmot sa buhat sa Tibanga SDA Church mga kaigsunan. Gusto na ko sila nga i-mention. Si Pastor and Mrs. Campañero, si Brother Jerry Taniedo, Engineer Manny and Ma'am Cora Biong, Abria family, Agustin Urot family, Dr. Snick and Ma'am Carol Bagyo, Buhia family, Merna Sumugat, Angelina Balbero and family, Sandoval family, Uberes family, ug Batulata family. Kini silang tanan makaigsunan nagsunod gini sa ato nga Sibya sa Taknas Pagtuon, ang uban sa YouTube, ang uban sa TV. Pero as earliest part of the week, pwede ninyo nga ma-access sa YouTube ug sa Facebook mga kaigsunan. Nya din hita sa laing nasod sa Florida Clearwater, kanunay nga nagsunod sa ato si Brother Ruel, kuyog siyang asawa nga si Ma'am Jubet Arriesgado, si Howard ug si Harold Joyce, si Ayan ug si Ma'am Shelo Aplicador. We greet you, happy weekend karon. Unya nalipay kami nga giluwas kamo sa Ginoo sa recent kinahitabo nga dako kay nga Hurricane Irma around a few weeks ago mga kaigsunan. Dinisab sa Dumaguete City, atong ipaagong ang atong mga pangumusta sa Negros Oriental Siquijor Mission Family. Ang ilahang mga administrators, suod kaya na kong higala din ha, si Pastor LD Bakilabat o si Ma'am Belsi. Happy weekend kaninyo, brother. Si Pastor Eli Abihero o si Sir Loloy Mandalupa. We greet you, happy weekend, Sir Loy. Greetings gikan din sa atong buhatan sa South Philippine Union Conference. May ngunusab sa East Visayas, sa Tacloban City, Makaigsunan, si Pastor Sammy Salyuman, ang atong pinalangang presidente, kuyog sa iyahang mga district pastors o mga administrators. And I would like to specially mention Pastor Gobi Antonio, ang atong kinakusgan nga youth director din ha sa Tacloban City. Greetings kaniyong tanan. Maingon mo sab sa atong mga kaigsuunan o mga workers sa Cebu City, sa particularly sa Central Visayan Conference. Elder Traso ang president, si Sir Yuli Yulyaran, ang atong kinakusgan nga treasurer, si Pastor Noe Pagunsan, si Pastor Lelord Arangues, ug si Pastor Jemwin Coligado. Nalipay kami sa Ginoo nga gigamit kamo diha nga bahin sa buhat mga kaigsuunan ug sa tanan nato nga mga kaigsuunan ug mga higala nga nagsunod pinaagi sa panalangin nga gidala kanato sa GSAT Channel 33 mga kaigsuunan. Maingon sab sa ato mga online viewers sa Facebook ug sa YouTube, i-type lang ninyo ang lesson, kung unsa nga lesson kana nga week or mauni nga title, and then we are very confident mugawas ang sa takna sa pagtuon mga kaigsuonan. Amen. Well, karon nga semana andam na kita mga igsuon nga atong tapuson ang atong pagtuon, which will welcome and prepare all of us for another study sa sunod nga quarter mga kaigsuonan. Dito na taana sa sunod nga semana magisgot anang bahin sa atong bag-o nga lesson. Karon atong tanawon kining katapusan nga mensahe ni Pablo sa mga taga-Galacia. Unsa man gyud ang pinakaunod nga iyahang gihatod mga kaigsunan, gikan gyud sa kinuyukan sa iyang kasing-kasing alang niining mga katawhan o mga kaigsunan sa Galacia. I believe the message is very relevant para usab kanatong tanan samtang kita nagkinabuhi ni ining kalibutan na nagministeryo alang sa Ginoo, nagpadayon sa itong pag-alagad, nagbuhat og matarong, maayong mga butang alang sa iglesia, kining tanan makaigsuonan may dulot nga mensahe alang kanatong tanan. Pero sa di pa tayo dito gisunahan, Pastor Dan, can you please share to us the memory text for the week? Ang ato ang teksto mga kaigsunan, makita din sa Galacia 6 versikulo 14, ang English version nag-ingon. Nakaibisaya din nga edisyon Ma'am Pinky, no? O niya. Gusto na kong bisaya na lang dito Sige, para sige. kadili na ta maghatag pa og further translation. Okay, sige, Ma'am Pinky. Apan halayo gayod kanako ang paghimaya gawas diha sa cross sa atong Ginoong Hesukristo nga pinaagi kaniya ang kalibutan gilansang sa cross alang kanako ug ako alang sa kalibutan. Okay. Dagkadako nga sumpay mga kaigsunan, mikanit gyud ang koneksyon ni ini nga pagka-linansang ni Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo sa cross. Laliman kasi Pablo, wa gyud siya kapugong, giapil pa niya gisgot nga gilansang si Kristo, siya alang sa kalibutan, ako usab alang sa buluhaton. So, ang pagkalinansang ni Kristo mga kaigsunan is actually an introductory sacrifice
for the entirety of the gospel mga kaigsuonan. Unya kining tanan actually dinhi karon nga semana mga igsoon makita nato ang pagkasentro sa cross mga kaigsuonan. Atong tun-an po kung sa gyud ang kahulugan ni anang cross samtang kita mungadto sa unahan ni nga pagtuon mga igsoon. Sa kasagaran na to ang mga programa, Pastor, no, na ay mga tigom-tigom, ang closing remarks, medyo dili kay paminawon sa mga katawhan kay isig tibulaag naman, isig bit-bit na sa ilahang mga karga kay mga lakaw na. Ang atong leksyon karon mga kaigsuonan, matawag na to nga closing remarks ni San Pablo. Yeah. Katapusan nga simana sa mga libro nga atong gitunan din sa Galacia. Apan kung inyong tanawon mga kaigsuonan, para nako mao ni siya ang grand finale sa iyang presentation. Diin dinhi gyud na haom mga kaigsuonan kung imong tanawon in even one sentence makita nimo dinhi kung giunsa ni San Pablo paghatag og pasidungog si Kristo. Ingon nga mao ang tuburan, ingon nga mao ang nag-ugmad ug ingon nga mao ang nagpasiugda sa pagtuo, kaluwasan ug sa tanan nga kaayuhan alang sa tao. Daw ang ato lang daan nga teksto ang titulo makaisunan, boasting in the cross. Kung imong tan-awon ni siya, dako ni siya og dako kay ni siya og coverage nga klaseng titulo tungod kay kung imo ni siyang lantawon sa yano lang pagsulti, kung naamo kay ipanghambog, mo create mo gud siya negatibong kanabitang reaksyon, no? Yeah. Okay, panalitan imong gipanghambog ang imong success, no? Imong gipasigarbo ang imong achievement, imong gipasigarbo ang imong naagian sa kinabuhi, imong gipasigarbo ang imong kaalam, ang imong bank account o unsa man nga mga positibo nga butang nga naa nimo. Mo create na siya makaigsunan og prejudice sa mga naminaw kay makaingon man nga pagka-buriton ba nito, pagkahambugiro ba? Pero kung nakita ninyo ang twist sa atong leksyon mga kaigsunan, ang gipasigarbo ni San Pablo, usa ka butang nga negatibo, no? Ganina, niingon ko nga mo create og negatibo nga reaction kung ang usa ka tawo magpasigarbo sa butang nga positibo. Pero ang atong leksyon, ang gipasigarbo ni San Pablo, usa ka butang nga sa iyang kapanahonan mga kaigsunan, negatibo. Walay maghisgot sa una og cross mga kaigsunan, no? In relation to positive issues. Pasabot nako, kung maghisgot gid sila cross sa una mga kaigsunan, ila gina siya nga i-attach sa usa ka issue nga ang uban gani dili na lang nila i-record, no? Murag kalamayon. Nabitaw panahon mampingking nga mo ingon nga di na nato na ihisgutan kay ngano man. Kung maghisgot, mo create lang siya og kanang magguba baka ang relasyon, madaot ang inunta aura, no, sa panahon, madaot ang gana baka sa kaon. So dili nila ginahisgutan. Apan alang kang San Pablo makaisunan, iyahak kining gipadako og sa atong kapanahonan karon dili kaayo nato ma-appreciate nga unsa man ang naa sa cross, unsa may naa ni ana. Kay ngano man para nato karon ang cross is something that provides positive kanang talan-awon sa kinabuhi. Yeah. But during those days nga sa panahon ni San Pablo, ang cross makaisunan is something basura, something wa gi ayo, apan iyahang gipadako. Mao ni sigso ng ato ang sundan ni ining leksyon nato sa katapusan. Yeah, sa ato pa mga kaigsunan, makita nato nga karon nga emphasis sa lesson ang negatibo nga butang, which is the cross and the crucifixion of Christ, ug siya mismo nga gilansang, mao gini ang gipadako ni San Pablo mga kaigsunan. Gani sa tibuok niya nga ministeryo, bisag asa ka mangita sa iya mga sinulat diha sa Episo, gipadako niya ang cross ug ang linansang sa cross. Dire sa Corinto mga kaigsunan, matod pa ni Pablo, I choose to know nothing except the cross and Him crucified. So the centrality of the cross mga igsoon is the emphasis of Paul's writing sa siguro kapinso sa kadusina niya nga mga sinulat dinhi sa New Testament mga kaigsuonan. Gani makita nimo nga kini karon mao ni ang hinungdan ngano nga si Pablo mga kaigsuonan nagmainiton sa iyang pag-alagad. Auntie Pinky, what do you think about this? Ako pong nasabtan nga sukat sa pagpresentar ni Pablo nining sinulat sa Galacia. Ipadako gud niya ang grasya ni Ginoong Hesus ug ang atong pagtuo pinagi sa iyang kamatayon nga mohinungdan nga nagpakamatay siya aron ta maluwas.
So nakita nato mga kaigsuonan nga ang kahimtang bitaw ni Ginoong Hesus ana nga senaryo murag makauulaw ba kay usa ka tawo nga usa ka Ginoo nga nagpakamatay in the form of human being nga dili unta angayan diha. Oh, so murag ug sa kuan pa maglikay ka ana ba nga dili ka ikalansang kay worst criminal na ka ana. So kining butanga ang mga tawo murag lisod gyud pagtuo. Murag lisod sila patuhuon nga kanang tawhana makahatag nako na grasya. Oh, so kanang nga premise akong masabtan nga si Pablo gusto gud niya nga hatagan na tog bili dili tungod anang cross nga gikaligut-gutan sa tanan o para lang sa mga kriminal kundi ang usa nga si Jesus nga gilansang diha mo tagaan na tog bili aron nga bisan pa sa iyang talamayon nga kamatayon mahimo natong kadaugan. Di ba? Okay. Sa di pa tamo ato gyud sa atong mga punto mga kaigsuonan tagaan nato gamay nga background kining atong mensahe karon nga week. Ang atong gi-focus karon sa pagtuon mga igsoon Galatians chapter 6 verses 11 to 18. Kung imong tanaw na dinha nabilong na siya sa kategory nga katong giingon ni Pastor Dan Palomares kaganina nga medyo exit message na. Unya kung tanawon sab nimo ang writing style ni Pablo, classic kaayo sa iyang mga sinulat bisan asa nga mga dapit ngayang i-address na agad sa greeting na siya'y mga commendation unya the main message unya sa di pa siya mo exit mga kaigsuonan dito na dayon ang katapusan niyang pirma unya ang iyang mga commendations og ang unsay gitawag na to og benediction mga igsoon. But Galatians is pretty much different. Nya kasagara sa iyang mga sinulat according to tradition ginagamit ni Pablo ang usa ka skriba or secretary nga musulat sa iyang mensahe alang sa iyang mga recipients. And as always inighuman sa iyang pagdictate sa sulat mga kaigsuonan i-turn over sa iyang secretary ang letter unya isulat na dayon ni Pablo dito ang mubo nga sumpay say for example benediction unya ang iyang pangalan ingon nga nagpadala. But in Galatians mga kaigsoon, it was different. Ngano, daw nakita niya nga naapagid siya hugot nga gusto niyang idugang para sa iyang mensahe. Mao na nga kung imong tanahon dinhi nag-abot gini og considerable number of verses. Imagine verses 11 to 18 nilawig pa mga kaigsuonan imbis kay igo na lang sa mo pirma naa pa siya sumpay. Unya matod pa niya tanawa ninyo, dagko nga litra ang akong pagkasuwat dinha. So, from verse 11 ngadto sa katapusan nga verse mga kaigsuonan, it was a personal note being written by Paul's own hand mga kaigsuonan. From his heart, ngadto sa papel nga ang intensyon mga kaigsuonan, mensahe hugot alang sa mga nagbasa niini. And this message is very important for him. Big deal gini alang ni Pablo mga igsoon. Ang kasagaran mga sulat sa una, no, katong uso pa bitaw sulat-sulat, Pastor. Kung naay importante nga butang nga malimtan sa usa ka writer, butangan niya sa ubos og PS, no? Postscript. Postscript. Sa to pa nga, ang postscript actually, kung ikaw usa ka yano nga reader, mas una nimong makita. Kaya pagtanaw nimo sa sulat, dili pa nimo tanahon gyud ang kinatibuk-an niya nga unod. Usay mag-una ka dito sa ubos kay bubuka Dali man ra to siya. basahon. Now sa giingon ni Pastor Buscato mga kaigsunan, ang katapusan nga mga bahin din sa libro sa Galacia, gisulat ni San Pablo in capital letters na kung imong tanahon kining mga policy, no? Ang mga bold letters din ang mga gi-capitalize din nga mga litra sa ilahang provision sa policy. Buti pasabot mga kaigsunan, dili sila subject for any revision or amendment. Now, sa panahon ni San Pablo manggod, kung imong tan-awon, ang ilahang sistema sa pagsulat, giingon ganina nga naay skriba, unya ang iyaha dito benediction na lang or gamay na lang ingnon ta complementary ending, then iyang ibutang ang iyang signature. Pero gituyo niya mga kaigsunan nga gitaas-taas niya, kay naay sa akong giingon kaganina, naay twist nga gusto niyang ipasabot nga kining cross ato ning balik-balikan kay mao guni ang dugukan sa tong leksyon. Sa ilang kapanahonan mga kaigsunan, equivalent ni siya sa gitawag nga kamatayon
kanang gitawag bitaw capital punishment, no? Usa ka silot, usa ka kriminal nga ang itahan niya ang iyang kaugalingon. Sa atong nasod sa Pilipinas makaisunan, ato na ning gidumilian, no? Ang kining gitawag capital punishment. Oh. Sa unang panahon, no, mga 1970s, naatay gitawag isuon nga silya elektrika. Ang usa ka convicted criminal, kung nabilong siya sa krimen nga gitawag mga heinous crimes, ang himuon sa nasod sa iyaha is patyon siya, sunugon siya, pinaagi sa gitawag nga silya elektrika. Pero nakita to nila mga kaisunan nga daw brutal kayo, Brutal pastor. siya. Oh, okay. yeah. Gani, kung imong tanawon ang dynamics adto, sumala pa sa akong nadunggan og na istorya sa uban nga ang mga executors adto tulo ka buok sila. Oh. Tulo ka buok sila nga ilang idungan og on ang plangka sa maong kurente. Wa sila kahibalo kung kinsa sa tulo ang naay live. May koneksyon. May koneksyon. Kaya buti pasabot nga i-eliminate makaisunan ang gitawag nga guilt, no, on the part of the executors kay lain lagi kaayo, no, nga patio ng usa ka tawo Grabe yung pinaagi struggle gyud sa iyang sa kamatayon. silya elektrika. Now ni ining 1990s makaisunan, dunay gitawag nila nga lethal injection. Yeah. Okay. Nga ang buti pasabot kadtong mga heinous kriminal, katong mga kriminal nga nabilong dinha nga pwede sila patyon pinaagi sa niana. Gamay lang kaayo nga pain ang iyahang ma-feel sa iyang kaugalingon ug unya i-plaster siya dito sa gitawag death chamber sa pamaagi nga daw painless gyud makaisunan, murag lag paak sa hulmigas pero patay gihapon siya. Pero maski na og unsa ka ingnon ta painless, harmless so to speak ni anang gitawag capital punishment makaisunan. Gidumilian gihapon na sa atong nasod tungod kay lain gyud siya nga dungog, no, pananglitan ako ang akong lolo napatay pinagi sa silya elektrika. Kana siya nga stigma makaisunan, no. Kana siya nga lakra sa atong kinaiya. Murag down the line, no, to the next generation, di siya mawala. Balik-balikan nato ang cross. Kung Roman citizen ka makaisunan, no, according to history, dapat di gyud ka mamatay nga ilansang sa cross kay ngano man you are noble kay Roman citizen ka. Pero ang naka lami sa atong leksyon mao ni ang atong manluluwas nagpakamatay dito sa cross ug muna karon ison ang gipasigarbo ni San Pablo nga gikan didto, no, gikan didto, the negative thing now produces a very positive outlook and culture for all people nga dili lamang tan-awon ang cross makaisunan nga usa ka negatibo apan angay day siya ipasigarbo kay ngano man gikan didto ang kaluwasan sa tao na himo siya nga posible. Yeah. Oh, naapon kini bang pagsulat ni Pablo pinaagi sa iyag yung handwriting. Di ba atong na-mention ganina nga kasagaran magamit sa scribe tigsulat kay siyempre naagud poy makasulat nga able pod. Pero atong masabtan nga kining ending nga gisuwat niya sa kapital, usually kung mosuwat bitaw ta pastor nga atong i-stress ang punto, atong i-capitalize. Pero daghan ang mga rason din mga speculation nga siguro si Pablo tungod sa iyang pagka maghimuay og mga tent. Ang iyang kamot, pasmado na, kurog-kurog na. So, kanibitang magpalami-lami kag cursive nga writing, urag di naman na mahimo. So, imo na lang minuldihon nga magkahibat-hibat na. So, daghan kayong ilang mga speculation diri nga nagtuo pod sila nga tingali pod si Pablo nagamit og scribe kay buta-buta na or minus na iyang pananaw, no, di ba? Nakaagi gud pod siya ni nga nawad-an siyang pananaw. So, atong masabtan mga kaigsuonan nga kining mga last portion sa Galacia nga gisulat ni Pablo do na gini dakong kahulugan para sa ato karon nga at angayan nato tagaan og pagtagad og balyo alang niining katapusan nga mensahe sa Galacia. Okay, yeah. Salamat kayo ni atong insight, Ma'am Pinky. Naantas tunga-tunga sa ato nga pagtuon karon nga week mga kaigsuonan. Let us take a short break. Kunya, balik kita. Ayaw ko mo pagbiyan nga. Aduna kabay buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor. Usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel.
Welcome back mga higala. Nagkanindot ang ato ang diri na dapit sa kinatumyan nga bahin sa atong pagtuon sa lesson. Nagisgot ka ganina si Ma'am Pinky bahin sa modo sa pagsulat. Nga nganong na-explain niya dito nganong medyo hibat, medyo dagko. Unya matod pa ni Pastor Palomares basta gani bold letters in capital mga kaigsunan that has a sense of dili siya pwedeng usbon nya naa say emphasis mga kaigsunan. Now, dirita sa atong lesson karon. Gi tadtad pag-ayo ni Pastor Dan ang kahulugan sa kaulawan sa cross mga igsoon. O bisan sa pagka makauulaw niining ilansang ka sa cross mga kaigsuonan, gigamit gihapon kini ni Jesus agig dako nga pagtandi mga kaigsuonan. It's a stark contrast actually. Kung imong tanahon kung unsa siya ka makauulaw, ingon ani siya ka mahimayaon mga kaigsuonan Amen. pag-abot na sa isyu sa atong kaluwasan. Which means bisag unsa pa kalalom ang imong sakripisyo, bisag unsa pa kadako og sangkad ang imong maayong binuhatan or imong katungdanan or kahibalo or kinaadman nga imong na-accumulate all through the years of Christian life experiences mga kaigsunan. Kining tanan kung itandi sa himaya nga nahimo ni Ginoong Hesus alang sa kaluwasan sa katao, mahimo lang kining mga duwindi mga kaigsuonan in comparison. So, which means gani ang gigamit pa ni Pablo ug sa ato nga lesson nga mga terminolohiya mga kaigsuonan to describe our goodness sa tanan natong pinakamaayo. Actually giisip ni siya mga kaigsuonan nga basura. Na imagine nimo, nahimong basura ang tanang pagkamaayo nato kun imong itandi sa himaya nga nahimo ni Ginoong Hesus didto sa iyang pagsakripisyo sa iyang kinabuhi sa Kalbaryo sa cross mga igsoon. Ang nahitabo mga kaigsunan no, nganong nga mas ma-appreciate na to ang cross kay ni among Dios nga natawo siya dito sa kahimayaan inunta. Gani originally wala magina siya sinugdanan kay divine man ang iyahang kahimtang. Pero gikan siya dito sa kahinatasan sa langit mga kaigsunan. Mi kanaog siya niining atong yutak agipuy-an. Nahimo siyang sama nato. Ang libro sa Pilipos nga sinulat gyapon ni San Pablo naghisgot nga nahimo siya nga andam no. Ang gigamit nga word dito is willing. Nahimo siya nga andam nga iyahang silbihan ang tawhanong kaliwat. Nahimo siya nga sulugoon. Nahimo siya nga servant. Ug dili lang kay andam siya kutob ra dinha makaisunan. Andam pud siya nga mamatay. Dili lang pud kay kamatayon makaisunan nami mga kamatayon nga mura bitaw noble death bitaw. Kanang mamatay siya nga naa siya sa height sa iyang pagpakigbisog. Lami kayo makaisunan heroic death siya. Murag kamatayon nga muani og palakpak, muani og paghanga sa mga tao, muani siya og inunta pagdaig. Apa nang nahitabo ni Ginoong Hesukristo gikan sa kinatasan nga langit, mikanaog dinhi sa atong yuta, nahimong sulugoon. Iyahang gitugutan nga mamatay siya. Dili kamatayon makaisur nga dungganon, kung dili kamatayon nga alang sa Roman Empire no sa iyang kapanahunan. Usa ka kamatayon nga pertig yung paita no. If you remember of Leo Echegaray mga kaigsunan, siya ang classic nga nahitabo sa 1990s nga napatay sa gitawag lethal injection. Yeah. Kana siya nga pangalan mga kaigsunan, murag mahimo siya nga in name of ridicule kay ngano man. Ako gani na ako yung mga joke nga kanang imuhang pantalon tagsarag yung makasuot ana. Yeah, ako din hingan lang kung kisay pipila, moingon ko nga kadto nga mga tao and including the name of Leo Echegaray, the late Leo Echegaray. Kay diha siya igsuon sa usa ka kamatayon nga inunta dili dungganon. Pero nahibalo mo mga kaigsuonan nga ang atong Dios mauna ang iyang naagian. Now, ang sentral sa cross nagpasabot na nga ang kaluwasan sa tao posible lang kung dunay sakripisyo. Ang pagkanaog ni Kristo mga kaigsuonan, dili to siya ingon nga option, kung dili that was the only remedy para nga ang tao maluwas. Ug kung gikan din igsuon nga pangunahuna, mas ma-appreciate nato ug mas makita nato kung unsa di ay kangilngig ang sala ug mas madaig nato kung unsa di ay ang gihimo sa Dios alang sa sakripisyo. Kay ngano man, ang willingness niya makaigsunan hingkanaog siya o gusto siya nga luwason ta maski unsa nga klase sa kamatayon nga maghatag niya mismo og pagpakaulaw.
Yeah, oo. Ma'am Pinky, yeah. Oh, kanang kung hisgutan gud nato pastor kaning kahimtang bitaw sa usa ka tawo nga ang normal nga sitwasyon no. Ang kasagaran gyud nga bation sa usa ka tawo kung naa siya hinigugma nga na priso dili ka ganahan ma-identify ana. Kay daotan siya. Dili ta ganahan nga ma-identify ang atong Ginoo na gilansang sa cross, no? Yeah. Ang atong garbo mao nga gikan ka sa harianon nga mga presidente, mga harianon nga mga pamilya, noble dato. Mao man na ang kasagaran. Yeah, Hinungdan nga murag ang kanang bitang sobrahan ka Dios no murag talamayon kaayo ba murag Camino Santa. No, ang atong gipangita katong murag dagko tag barog Itong nya, mga dungganon oo, gyud. dagko tag ikapulo nya ana dagko tag donasyon ana. Mura ako nasabtan ba. So kining tanan kining pag-focus gid nato sa kinabuhi o kamatayon ni Ginoong Hesus diha sa cross. Nagtudlo lang kanato mga kaigsuonan nga wa gid ta ikapasiatab sa atong kaugalingon. Yeah. Nagpasabot ba nga bisan unsa pa atong kahimtang karon atong degree atong kahimtang sa sosyedad dungganon ta sikat kaayo ta no influential ta nga tao. Yes. Wala gid ni pulos tanan mga kaigsuonan. Kung ikumpara nato sa kamatayon ni Ginoong Hesus nga atong giisip nga makauulaw. Yeah, that's right. Gani, kining emphasis ni Pablo mga kaigsunan, duha ni ka klase sa mga pagpagawal ang iyang naisgutan dinhi. Una, ang pagpasigarbo diha sa cross, pero dihay iyang naisgutan pod mga kaigsunan nga bahin sa binuhatan sa mga taga-Galacia nga mao ang pagpasigarbo diha sa unod. Which is very similar mga kaigsunan sa tendency nga ato gyud nga masinati karong panahon na mga kaigsunan. Murag nindot magud kayo ning tagaan atong pasidungog ang atong kaugalingong nahimo. Nya actually sa mga taga-Galacia mga kaigsunan wa gyud ni malilong ning tuli kining circumcision mga kaigsunan. This is actually what Paul considers as pride in the flesh. Gibati gyud nila nga garbo gyud na kung makapa-circumcidar maka-appeal kanining circumcision as part of your entry into the faith of to the brotherhood of believers mga kaigsunan. Pero alang ni Pablo kining tanan nga mga butang kakawangan lamang kung itandi diha sa pagpasigarbo sa cross ni Kristo mga kaigsunan. Ako nang i-relate pastor sa Okay. atong kahimtang sa atong sosyedad mga kaigsuonan. Ngano nga naagyoy bisag gidili na kaning fraternity. They take pride on that being part of that group. Yeah, no, yeah. di ba? Pero imong makita nga murag kakawangan ba, murag social identity lang na that you belong to the group. Yeah. So ako magudang maisip nga usahay garbo ta nga ma-identify ana nga grupo pero ang iya ding consequence dili maayo. Whereas kining kayong tang atong gisgutan may tungod kang Ginoong Hesus. Yeah, Ning this- identify ta to with somebody who is really worthy because he is our redeemer, our creator. Yeah, yeah. So kung imo tanawon mga kaigsunan, matandi nimo ang kalibutanon o ang espirituhanon. Actually, nindot gyud kaya na mo identify ka sa worldly pride. Kay sama sa giingon ni Ma'am Pinky kaganina, garbo man gyud nimo na nga kuyog ka sa grupo nga mga high performers nga mga grupo. And nobody would like to identify with losers actually. Mao na nga unsa-unsa na lang ang himuon sa uban kay garbo gyud. Pero actually kining tanan nga kalibutanon nga mga garbo makaigsunan may linungugdangan gyud ni. Moabot kita sa punto nga uy dili man gyud ay kumpleto, di man gyud ay ni ang katagbawan nga akong gipangita. So, if you like real satisfaction mga kaigsunan, diha lang gyud sa imong pag-identify kang Kristo ug sa pagpadako sa iyahang kamatayon dito sa Kalbaryo sa cross nga ma-appreciate nimo ang tanan. And besides that, point sa atong lesson karon mga kaigsunan, dili lang kay unsa-unsa ra ang nahimo sa kamatayon ni Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo sa cross Pastor Dan, di ba? Besides that, nahimo kitang bag-o nga mga binuhat mga igsoon. Amen. What do we think about being a new creature? Unsa gi kay kahulugan niini? Pastor Dan, what do you think? Ang kamatayon magun ni Kristo mga kaigsunan. By the way, sa dili pa nako balikan to. Lami biya pud paminawon maguno. Naghisgot si Ma'am Pinky ganina kana bitong naa kay privilege no. Privilege like naarta sa kaluwasan unya tungod kay naa nata sa kaluwasan natay mga achievements tungod kay naa natay mga achievements inunta
hingangat na lugar ang ato ang status ingon ana. Yeah. Pero naa magutay malimtan no. Kung dili ta mapareha kang San Pablo nga atong ibalik og puntarya ang ato ang mga panghuna-huna ngadto sa cross, na ay nawala nato nga usa ka dakong information gitawag the genesis of who we are now. Unsa mag Genesis ani? Ang kamatayon ni Kristo makaigsuonan dili lang kay justification ang ingon ani tungod sa iyang sakripisyo iya hatang gi-justify. Okay. Unsa may lakra aning gitawag justification? Legally ikaw gi-declare nga unsa man matarong dili si imong kaugalingon kung dili sa pagkamatarong ni Kristo nga gipaangkon diha kanimo, imputed righteousness. O gikan ni adto makaisunan kana siya nga imputation nga gitawag na siya nga grace, no? Grace imputation, buti pasabot tungod sa grasya sa Ginoo ako gideklarar na nga matarong. That grace makaisunan doesn't remain static. Usa na siya ka-dynamic nga klase sa grasya. Gitawag siya og saving grace, gitawag po siya enabling grace. Nga kung unsa ang atong achievements karon makaisunan, makaingon ta nga grabe na gini nga tawo, no? Naapod siya kaalam, naapod siya pagkamatarong, naapod siya ingnon ta mga nahitabo nga nakatabang siya sa buhat sa Ginoo in kanang spectacular way. Ato nang ibalik dito makaisunan nga tungod na siya sa cross, no? Yeah. Tungod na siya sa sacrifice ni Ginoong Hesukristo ug tungod na siya sa gitawag effect of justification nga ikaw o ako makaisunan na anay gitawag nga katungod nga magkinabuhi og maayo, magkinabuhi nga nausab o gitawag na siya igsuon og new creation, no? Sa image nga gipadayag sa atong leksyon. Sa ato pa from nothing, no? Speaking of creation makaisunan, no? This is an act of God nga gihimo niya diha nimo og diha nako, which wala ni siya raw material, no? Buti pasabot nga ikaw ug ako makaisunan, wala tay raw material nga pwede i-convert sa Dios nga mahimo tang matarong. Basically we are nothing mga kaigsunan, no? Nag-ingon pa gani si Sister White nga we deserve nothing except death. Buti pasabot pag ingon nga we are now a new creation, buti pasabot pinaagi sa grasya sa Ginoo, pinaagi sa iyang pagpakamatay dito sa cross, kita nga nothing, gihimo ta nga something. Okay? So from the word bara sa creation, ex nihilo, buti pasabot nga from nothing, gihimo ka nga something. So, naana ta karon something na ta, kay ano man. Na ay Dios nga naghimo nato nga ingon ini. Okay, so balik dito dito sa cross. Okay, Pastor. So ako Ma'am Pinky, masabtan nga kini kung sa Galacia ang pinaka-issue nga ilang naisgutan ni Pablo nga kung mahimo lang unta masabtan gyud maayo kining circumcision, di ba? Nga which the Judaizers magnify so much nga dili gyud unta na mawala kung sila mo alagad sa kang Ginoong Hesus. Makita nato ang iyang sa ako lang ang iyang application. Di ba sa diha nga gihimo ang circumcision, a part of the body is being removed. Yeah. So gitagan nila nagbalyo. Ako pong gihatagan og kanang murag modern application ba. Sa diha nga ang usa ka tawo mudawat sa kang Kristo mahimo siyang bag-ong nilalang. Yeah. He has when he is in Christ, he is a new creation. So, dili na literal good nga muagi sa circumcision, kundi dili sa iyang spiritual, sa iyang pagginawi, dunay makitang kausaban kung lamang iyang dawaton si Ginoong Hesus. Yeah, diba? yeah. Correct. He is a new creation because he is not doing anymore the old things that he has done. Ang iyang mga bisyo, iyan ang gikalimtan, iyan ang biyaan, kung dili magkinabuhi siya, sumala sa kabubuton sa Ginoo. So, that is how I understood the meaning of new creation through the death of Jesus Christ. Bisan gani Ma'am Pinky, pananglitan ang usa ka Hudyo, no, during the time of the Apostle Paul. Bisan gani og na-convince siya nga magpa-circumcise siya or hintil siya. Kadtong pagka-convince niya, actually dili man to iyaha. Kung ato hinumdumon makaigsunan nga ang gihatag sa Dios ato ang tanan, no, including our faith, dili ta kining faith nato gawnaon na mata nga ako ni wala mga kaigsunan, no. Basahon nimo ang Hebrewhanon, ang author sa faith, no, ang dugukan sa pagtuo ang Dios gyud gihapon. Muna nga wa gid laing himuon except to boast, no, atong ipasigarbo ang cross og si Kristo nga didto nagpakamatay alang kanato. Yeah, atong taga-emphasis mga kaigsunan ang kining
pagkabag-ong binuhat mga kaigsoon by the virtue of the death of Jesus on the cross. Gani gipanag-ingni ni Pablo sa iyang sinulat diha sa Roma kapitulo 6, 1 ngadto sa 6, 1 ngadto 5. Kining pagka kamatay sa usa ka tawo mga kaigsunan through the experience of baptism. Diha gyud vivid kayo nga gihulagway ni Pablo dinha og unsa nang makaangkon og bag-ong kinabuhi. Now, after baptism mga kaigsunan, butan nato bag-o ka nga binuhat, diha kang Kristo kay nagpakamatay siya alang kanimo unya. Imong nasinati pod kini nga kamatayon niya samtang nagpabautismo ka unya sa dihang nabanhaw si Hesus, gihawas ka dito tubigon nga lubnganan, masinati po nimo ang kabag-os kinabuhi. Pero wa na nagpasabot mga kaigsunan nga tungod kay brand new na ka, imo na lang nang ibutang sa lamisa, unya imo na lang nang tipig-tipigan, all right, bag-o na, bag-o ning butanga. Ugway himuon nimo ana nga item mga kaigsunan, moabot ang panahon, madaan ra gina gihapon. Expire gyapon. Nya mo expire na siya. So there is a sense sa giingon pa ni Pastor Dan kaganina nga samtang gibag-o gipasaylo ka sa grasya, ang grasya na elemento nga i-enable ka. So unless one Christian acts on his being new, ha? Kung dili nimo i-practice ang imong pagkabag-o, tinuod na bag-o ka, pero kung dili nimo i-exercise ang imong pagkabag-o, kinabuhian lang gihapon nimo ang karaan nimong mga kaagi kaniadto, walay pulos ang imong pagkabag-o diha kang Kristo makaigsunan. But the moment you claim this enabling grace aron kaya nimong himuon ang kinabuhi sa usa ka tawo nga binag-o, usa ka bag-ong binuhat, then I believe kanunay nga mahimo kang dynamic nga personahe, bag-o matag karon ug unya sumala sa saad ni Ginoong Hesus makaigsunan nga labas kanunay ang iyahang grasya alang kanato. Tinuod pastor no, murag very broad, very interesting kay nga topic kay when we Yes. speak of being born again, being a new creation in Jesus Christ. Makita nimo nga born again na daay ko. Uy, bag-o na ko nga binuhat sa atubangan sa Ginoo. Pero you feel helpless. You know why? Kay kang usa ka tawo nga magbag-o nga wala gid siya mo undergo sa process ha na akong giingon nga kwan dili sa circumcision kun dili sa process nga giingon Ginoong Hesus pinaagi sa baptism. And imagine nga pinaagi sa baptism, there is more deeper meaning to that. Kay ang Holy Spirit mo take over sa ka tawo nga will give him the power to change his old nature. Yeah. Mao na ang bintaha mga kaigsunan kung usa na ikaw ka bag-o nga binuhat diha sa virtue sa gahom sa cross. Unya ang nakanindot sa gihimo ni Kristo makaigsunan, sumala sa giingon ni San Pablo, gi-quote ni siya sa mga composer no. Mao gini siya ang gisulti ni San Pablo, ingon siya nga, "He who made a good work in you will be faithful to complete it." Sa to pa nga karon mga kaigsunan no, makahimo na gyud tag maayo. Ay ko ninog ingna nga di na ta makahimog maayo. Makahimo tag maayo tungod kay si Kristo nga naghimo nato nga bag-o, He qualifies us to perform good things no. Episo kapitulo 2 bersikulo 10 kun imong tan-awon, siya nga gihatagan sa grasya o gipasaylo no sa grasya sa Ginoo, siya unsa man, he is destined to perform good works. Karon ang nakanindot sa atong kahimtang karon makaigsunan mao ni naa na ta kang Kristo, dunay possibility igsuon of maturity sa lain nga pag-asulti, perfection of character. Kung imong tanawon ang wali ni Kristo dito sa bukid, ingon niya sa Matthew 5 bersikulo 48, "Be ye therefore perfect," no? Ang pulo nga therefore din na makaisunan is actually that is the conclusive statement of Jesus Christ nga kinahanglan gyud nga mahimo nga mga hingpit. Okay. Nganong posible ni siya makaisunan? Tungod kay si Kristo nga naghimo nato nga bag-o, dili ta niya biyaan, He is faithful to complete it. But ipasabot nga ang atong pagkabag-o, it is not done overnight, no? Yes. Di mo maghuna-huna nga sige ang gibautismuhan na mo, labi na karon no, naay mga bag-o nato nga makita nga nabautismuhan. Dili nato tamayon makaisunan sa panahon nga masayop sila kay ngano man. Ang atong pagkabag-o, it is not a process overnight. Kinahanglan nga lifetime na siya. Pero ang assurance magud dinha mao ni, siya nga nagsugod, siya nga sa akong giingon, naghimo nato nga bag-o from nothing to something, dili gid niya biyaan. Ang gigamit ni San Pablo din nga description, faithfully iyaha gyud kang himuon nga kompleto.
Yeah, tinuod na mga kaigsunan. Gani si Pablo, kani gisgutan ni Pastor Dan kaganina nga pagtubo sa Kristohano na sinati ni Pablo tanan mga kaigsunan. Unya, abi nimo, kung kwintahay lang ta og performances og kanang maayo gyud kaayo nga agi as a Christian, as a church leader, as an apostle, si Pablo na mga igsuon. Gani, gisgutan niya diha sa iyahang sinulat ngadto sa mga taga-Episod, chapter 3, verses 4 to 6, mga kaigsunan, ningon siya, abi ninyo, kung maghisgot lang ta og rights and privileges, kamo, layo ra mo kay tandi sa ako. Hudiyo ko, ningon mo og kinsa manggang kaliwatan, gikan ko sa mga gikan ko kang Benjamin. Unya pag-ingon nga religious practice, I'm a Pharisee, which is very strict mga kaigsunan sa iyang panahon. So tanan nga particular nga rights and privileges ug ngalan og performances. Pag-ingon niya nga Ngayon niyang ikapasigarbo. Ngayon niyang ikapasigarbo. Para siya unsa man magisgot pa mo og kanang kainiton sa pagalagad nga ang mukontra sa iglesia atong panglutoson. Walay nakahimo sa kung nahimo. But Yeah, self-supporting ministry po siya. Self-supporting ministry makaigsunan, which is very overwhelming gyud kayo nga talagsaon kay na makita nimo sa usa ka ordinaryo nga Adventistang Kristohanon karong panahon na. Musugot latuson, musugot malunod. And yet mga kaigsunan, Paakon sa niingon bitin. si Pablo, bisan pag-ingon ani ni tanan ang akong naagian. Layo ra gid ni kay basura ra man gid ni silang tanan kung itandi nako sa tanan nga nahimo ni Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo sa So mo hinungdan nga niingon siya nga bisan pa aning tanan nga iyang nahimo, Yeah. iyang giingon siya ang calling, he is the worst of all sinners. Yeah. Kung naabitaw tay isa ka word niya gamiton para niining atong lesson karon, para sa ako kining humility, Pastor Dan. Wa nagilain. Oh, he remains humble. Gipresyas mga tao, kaabi nimo kana bitawng daygon kag sugod sa mga tao nga abi nimo magpingki maayo gi kay katungwali nimo kaganiha. Mubukal po imong dugo eh. Nakahilak Mubukad gyud man ko, gyud na-touch gyud ko karon pag gyud ko nakadungog itong waliha. Dako na nga tentasyon makaigsuonan, and the tendency is for us to, wow, I am somebody already. Ang problema nimo na kung i-appreciate ka karon nga wali, ma-pressure na mabukag sa sunod nimong wali, pastilan giday ra to kung niaging wali pagkasunod nimong preparasyon bilar-bilar na ka kay banat na kagtuon. Wa din sa kabalo nga gibalira to. Pero abi ninyo makaigsunan, humility is the key. Kani ra yung pagkamapinumsanon, moingon ra gyud kag salamat gyud din taon sa Ginoo. Amen. Murag maora gyud na. Maora gyud na. Pastor, ako gyud mo kuan jud ko na. Amin jud ko ana kay gikan pa sa kahimtang sa pagpadayag sa Ginoo gipakita gid niya ang humility. Yeah, nga mo that's it. ko'y opposite sa kahimtang sa tanas nga pagpataas ang kaugalingon. Patas ganin imong performances. Sabi ninyo daghang kayo taani sa iglesia karon, ang ato iglesia mga igsoon, dili lang ni ingon nga panghinambog ning ato, gipanalanginan biigid sa Ginoo. Daghang kitag mga kaigsuonan nga nakatabang gyud kayo mga iglesia nga nagturok, nagko kayong mga buildings, other projects nga supported and funded by the brethren. Usahay na po tay hunahuna nga maingon nga still di lang gid tingod tingali ni sa ako ang mga amot, di gini mahitabong yun ani. And many people will appreciate you. Na wata kay balgon silang tuyo nga appreciate ka sir, di lang gid tungod nimo sir, murag di gini matukod ding hospital sir. Ang imong himuon is wow. Di man To God good pod be the pastor. glory. To God be the Kay glory. kasagaran good pod og naa kay nahimo nga achievement nya di ka ma-recognize ang tendensya nga normal ha sa feeling sa Yeah. ingon nga normal nga tao. Ang maghimangod ka ba kay wa man lang ma-recognize nga ang akong kahago diha og financial nga support. Yes. Pero ang tinuod gyud nga espiritu madako man ang imong hinabang, madako man imong achievement, ang imong labor para ana. Dili ka maunsa, di ka matarog, ug dili Yeah. ka o malimtan ka man paghisgot. Actually, ang ato ra gyud diha makaigsunan ang paghinumdom ra gyud sa cross. Nya atong ipadako ang cross. Kay ang nahitabo man gud may mga kalampusan magyud ta makaigsunan. May mga nahimo magyud ta, no? Ay ko ninog ina nga wa mo'y nahimo kay kung wala mo'y nahimo, wala pa mo nabag-o. Yeah. Naagid mo yung nangahimo, no? Dili na to na i-discredit igsoon, dili na to na i-discount ang inyong mga nahimo. Kamo nga among mga tigulang sa iglesia, kamo nga among mga pastors din ha, kamo nga among mga sakop sa Sabbath School, naamoy daghang nahimo mga kaigsunan. Ang ato lang din hingi tindugan gyud sa tong leksyon mao nga kining atong nahimo, dili na to ni siya ipakita
i-boast no nga ipanghambog nga kita'y nakahimo ani. Kung dili nahimo nato ni kay di pa ko musugot nga ang Kristohanon mampingki way nahimo. Oh, Naagyog kay nahimo no. Praise the Lord kay naa kay nahimo. Pero ang praise ana to the Lord dili praise sa atong kaugalingon. Gani si San Pablo, nag-ingon pa man siya sa iyang mga katapusan diri pakigpulong, follow this rule no. Pag-ingon niya nga follow this rule no, it has something to do with obedience alang nato nga mga naluwas pinaagi sa cross. Buti pasabot nga dili nato tagaan og gamay nga pagtagad ang cross makaisunan kay ang cross naghatag nato og promosyon. Ang cross naghatag nato og otoridad nga muhimog matarong. Ang cross naghatag nato og gahom nga muhimog maayo. Ang cross naghatag nato og katungod nga sa una ang atong mahimo pagpakasala ra gyud karon ang atong mahimo mao ra gyud ang maayo tungod sa cross. So atong hinumduman ang makaisunan, ibalik nato tanan ngadto sa Ginoo. Ayaw pag-ingon nga wa kay mahimo, daghan patag angay himuon makaisunan. Yeah, And I amen. believe we can do it by God's Amen. grace. Yeah, yes, that's very good. Agig pagtapos makaigsunan nini atong pagtuon. Akong i-share sa inyo ha kining lyrics sa kanta sa King Herald's. Just look how far you've gone. When you think who you really want to be is someone you never become. Just look how far you've gone. Tanawa lang og unsa na Kanindot, imong giabot ha. Kung nagunahuna ka nga wa pa kay nahimo, actually suportahan ako tong gingon ni Pastor Dan nga igunahuna nga wa kay nahimo, layo na kay kag naabtan makaigsunan. Apan bisan pa niining accomplishments makaigsunan. Ang angay gyud natong padakon mga igsuon ang cross ni Kristo. Gusto na kong ibalik. Si Jesus, good. Yeah, yeah. Kaya ang uban, bila narabay mga negative nga reaction kung misgot og cross. Nga, Kana siya nga panghunahuna man Pinky, correct na siya panahon sa Roman Empire. Oh, lagi, oo. Pero dili ni siya correct panahon sa Christian era. Kay nga naman, ato mga nasabtan nga wala gitay lain nga usa ka elemento nga atong mapakita in just one object kung unsa ang sakripisyo ni Kristo. Kana lang yung cross, no? Kana lang yung cross. So the cross is the central of His sacrifice, and through the cross there is justification. And from there, kung imong tan-awon, hingtubo ang iglesia, daghang achievements nga nahitabo sa mga kaigsuonan. Ang mga kaigsuonan grabe kadasig nga mobuhat kana tungod sa ilang eksperyensya nga ilahang na tagamtaman sa sakripisyo nga gihatag sa Dios ug sa iyang grasya nga naghatag nila gahom sa matag adlaw. Sa laing Yeah. bahin, Pastor ba, kanang nakuha anak ko kuan nga, sige no Jesus, iyang gipadako ang kahulugan, bugat nga kahulugan sa cross. Kanang, kung cross gani, wingon tang murag lulan. Oh, Di ba? yeah. So sa atong mga kinabuhi, doon na tayo mga lulan. Amen. Nga usahay di taganahan ani nga mo, ambit aning lulan kay, nganong ako pa man, hasol ra na, nga oh. hasol kayo. Pero murag na siya ibot pasabot sa ato abang nga kita doon na gitay share ani. Whether it is salvation on the cross or lulan sa atong pagtabang sa atong mga kaigsuonan o sa atong mga hinigugma, we really have to bear with that because of the example Jesus Christ gave us. Yeah, kanang mga cross nga atong gipas-an makaigsunan layo ra kay nas kumingking o nitandi. Pero Tiniksing. the advice is ikalipay nimo ang baol nga cross mga kaigsunan. Amen. Gusto na mo nga sa dili pa ta mo buwag-buwag mga kaigsunan alang sa sunod na pud nato nga pagtuon. Gusto na to nga tagag-emphasis kining pagkamay painabsanon mga igsoon. Let me share to you the introductory verse nga nakita diha sa Jeremias kapitulo 9 bersikulo 23 ug 24. Actually one of the classic statements, signature statements ni Jeremias makaigsunan nga nagkanayon. Ayaw tuguti ang maalam nga magpagawal sa iyahang Kaalam. kinaanman. Ni ang taong kusgan nga magpasigarbo sa iyahang kusog og sa taong dato nga magpasigarbo sa iyahang pagkadato kundili papasigarbuha pahinuon siya niini. Unsa daw nga siya nakasabot og nakaila kanako. Gwapo na nga teksto ba? Asa Yeah. ka na? Jeremiah? Jeremiah chapter 9, 9. verses 23 and 24 mga kaigsunan. Maura gini, wag gitay laing ikapanghinambog. Nag-alagad ta nga taas na kayo, nitubo ta diha sa atohang espirituhanon nga relasyon sa Ginoo. Di kita angay nga manghinambog niini mga kaigsunan. Kundili angay na to ipanghinambog nga nakaangkon ta og relasyon sa Ginoo nga gilansang dito sa Kalbaryo sa cross. Amen. Sige Praise the hapon, Lord. kuyog sa atong mga anchors nga na dinhi si Pastor Dan Palomares ug si Ma'am Pinky Gulfan.
kami mapasalamaton nga nagpabilin kamo dinha nga nagsunod niining atong takna sa pagtuon. Hangtod sa sunod higayon mga kaigsuonan, ang Ginoo magpanalangin ka natong tanan. Naniay awit nga atong idalit sa dili pa kita mutapos pinagis pagampo. Amahan mo kanaka sa mga langit, among pasalamatan ang sakripisyo sa imong anak dito sa Kalbaryo sa krus. Kung wala kadto, walay kahimuan alang sa kabag-uhan sa among kinabuhi. Apan kami iyang gilalang pag-usab, gikan sa wala paingon sa usa ka kahimtang nga kami pwede na nga makahimog maayo, takos na nga mutuman sa imong makasuguan, pwede na nga mubuhat og dagkong mga butang alang kanimo tungod sa hinungdan nga ang cross ni Kristo maoy responsable ni ini nga mga kaayuhan. Tabangi kami nga among kalimtan, among kaugalingon ug among ipadako ikaw dinhi sa among mga kinabuhi. Panalangini ang tanan namo karon nga mga nagatan-aw niini nga programa. Among gisalig ang tanan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.